Ito karon. So kay na may bagong open diri nga kuan 7-Eleven sa mua. Anya. Magpa-attendance ko. Pero dili lang attendance akong kuan ani akong tuyo. Akong friend is nagkuan din trabaho dira. So ako siya kadtuon. Char. Char. Tingati ka nagugpalit og kuan. Sige na akong paliton ay. Kinde. Ice cream ko, ice cream. Ice cream, ice cream. Kasi na ka. Bye. Oy. Hapon. Kaya. Bumili ka na ng ice cream. Ano ice cream mo? Ano ba si Samu? Mahal mo naman may pagkila na. Ano sige na hindi? Kano? Kano? Asa? Kana? Ano yung ubi? O kana? Almond. Kana kuha lang na. Kuha ka na dili. Kaon. Kana kuha ba itong ubi? Hindi nakabot. Hapit ko na sulod yun. Sige na. Pa-counter na. Napapaliton lang ano? Nuts binas. Ano lang? Ay, makabuak pa na rin. Si Sammy gawin. Sammy! Lucy. Uy, hapon. Pero ako buwa ka na friend. Pero po mga chocolate mo. Naibog-bugog ko. Dati ko hindi ko palit dari kaya gusto lang sa makitaan. Char. Tekatik naman di ayo, biyari. Tekatik naman kanay mo. Gani no. Tara. Pinapunch na dyan. Punch na. Adlock ko siya, na-punch na. 749. Ila. 749. 749. Wamo ko kwarta sa na mo ting bayad oh. Tara. Ting bayad. Sami. Na nabudol na pagkungana dili sa Binilibin no. Nga ato ra man budol og partner no. Pa-cute-cutean lang. Maka-ice cream gyud og pinaahat. Ano naman ni? Magnum. Karon pa ko makakaon ani be? Mga kuan, ice cream. Popo do pa. Magnum. Adi day. Lagi magnum lagi. Ha. Ahal. Magnum. Papo ko tilawan na ba? Ako po wala pa. Naglibo kani ko sa pag-abli. Press to crack man daw. Kasi aristocrat. Ambot. Tuslo ka para mabuak. Press to crack. Kani siguro press liton. Sige, pislitan. Nakrak wala. Wala di ko kamao. Wala ning ani kaya no? Mahal guro. Yung mga anak ko nasigitan ako sa imo. Ay, sa kaya namin Kung kita. sa kanilang ikuan oy, wala lang ko nila kuan na. Di ko kabli. Ah. Karak mabungi po na to ani. Ano nang anak ko na unsa man na sila oy? Unsa man na ilang ikuan dra oy? Wala ko kasabot ana ba? Tilawan ta ko nila ana oy. Si mama ra nagabre-abre sa ice cream na, wala ko gitagaan. Wala ka nila patilawan na. Ha? Igo ra ka magtan-aw. Di man ka pwede ice cream, dili pwede. Mututoy na lang ka. Ha? Ano na ito oy? Abli ano oh. Ano na ay tapos i-press niya. Ambot oy. Nanggahi man nang naungan ayo kana. Wait, scan, squeeze, crack, recycle. Wait 10 minutes. Scan ba na eh? Testing niyo daw, i-scan daw ka. Ato sa 7-Eleven balik, i-scan. Unsaon man pag-abli oy? Huwag mo dahil tanggalong dito sa silupin dahan na. Naman na silupin ka na, oh. Tanggalong din niyo. Hindi, wala. Mo na problema sa babae, kaya magpapansin. Magpapansin, Jod. Tama nili. Yeah. Ano man wala akong Papansin kabantay. Jod ka, kaya na ako Sa dire. akong gibasa-basa ra ni. Magpapansin Jod ka, kaya na ako dire. Tik-atik pa ka. Para sa ning press to crack. Ambot ni mo eh. Sige, tilawid na yun. Huwag ka katilawan na. Wala. Huwag ka katilawan na. Saan mo na, pag tinahinaya po. I-press gyud ay lagi siya. Para ma-crack ni. Sige daw, press daw. Di ko kamao lagi oy. Wala ka gitagaan sa iyong mama na. Tanaw lang ka ha. Tanaw lang. Hala ka. Anong lasa ka? Mag-ice cream. Mag-ice cream? Chocolate na no? Vanilla. Sila daw. May kayo mag-ice cream? Eh, pila din na? But? Iya na, oy. Lolo. Ang ko kakaon na ni. Dugay naman no kaning magnum. Lugay na, wala lang tayo kwarta. Ito ko palit ani. Pamatay palit.
Luyo eh. Oh, tanaw rin siya. Yang ulang di ba tipaan? Di wala ka gitagaan siyang mama jud na. Siya rin nagkaong-kaog iya ha. Istorya habi. Ni kino. Yan na pag madako-dako ka na. Ha? Uy, ito pag. Kunya na pag malako-dako daw ka. Na? Nya daw malako-dako daw siya daw. Kunya na pag malako-dako ka ha. Sabot. Oh, unsa man na? Asa na makapadulong? Kapit na makamatagak sa imong kuan, mat. Ha? Sa changing mat na siya gihigda kay kuan. Sa changing mat na siya gihigda kay gilisan mga pampers. I-check na sa Hello? ikaon ba? Kami jud siya. Kaon ta mi ha.